Welcome na Cup. Taka na magtabi. Ako. Welcome. Tarong ang istorya. Ina ko so welcome. Sige, ikaw. Welcome my God. Taka na magtabi. Welcome to our vlog. Magluto may kuwan. Manok. Manok ni Morjor. Naabot na si Boy Hugot. Boy Hugot. Hi guys. Don't forget to watch our YouTube channel. Ma. Ay kuno sig suru-suru dire kay mo sa mo to kadaghan na matignaw. Oh, manok ni Morjor. Chula. Ala, bakit? A few moments later. Sikretong malupit, pwede pa bulong. Mapapamura ka ng backshit, malutong. Makinis, makinis siya, pero ba't ganyan? Bakit sobrang maritin, malutong. Kapit na maluto. Ang among giluto di ay. Sila magtuna. Sila pa di. Masa na? Bugas na? Sabon na rin ka. Kita? Ayo. 75 years later. Ngawa naman, Mike, nagdagag kaliroy mo ha? Ay, nagdagag kanon mo ha. Dali na, ngawa na to.
Kan! Soltel mo play. Sabaw. Soltel mo play. Are pre. Daw sa bawon ni. Ha? Sige, kuandong. Dito wag. Manok. Play na, play. Ay, sa. Ini-name sa ta. Ini-name sa ta. Kay lead mo. Serious. Basa kita na. Game, so lalagit. Happy birthday! Happy birthday! Tay, ara tay. Dito karang ni. Ikaw inday. Oy. Tari kay ako ginoon ko na. Atak. Ini tayo wa. Tower. Brad, ano Brad? Gulit. Isa man ay payong niya. Buam din eh, mahimbi sa yan tayo, no? Gulit ang paypay do. Ako uno, paypay ko na. Ako uno taon. Mahimbi sa tayo, no? Brad, na Brad. Oh. Nagpicture ako kanit ra kayo. Tumar dyan. Idol. Ina din naman dyan. Lamig kayo. Ina. Lamig kayo, salamat ninyo. Nam. Sinako eh. Nakamundang pa. Na, grabe eh. Igorjan oy. Grabe yung sinon. Igorjan. Grabe ginoon po. Ibahin na. Paul, maabot rin yung peta ha. Paul. Ay, zura na niyo. Save ng panghapon ng pamahaw. Masak na. Buha na. Kadidi mo. Kaon nila nihi. Nihi na tinuod. Balos man ang kanon. Ang dami mo diya, oy. Oy, Grabe, Marjon daw. Way kahumanan. John. Marjon, way kahumanan. Champion. Champion yun taon. busog na, salamat. Wala may pangaon na gaon. Thanks for watching. Please subscribe. Sama na po na gaon. Ay mga gaon, shoutout ay ko nila ni Kurt Kane Dutilius, Janet Pusa, Cindy Balunan, Romeli Pitin, Mark Erlan Tagalog, Ma'am Shaniza Mabano, o akong amigo nga Pakboy, si Mark James Aloro, o taga Argawanon, San Remio, Cebu, Oplok TV. That's all guys, thanks for watching. Thank you.